Ge! Oo. Ali ra gud dong. Oo. Kumusta eskwelahan dong? Nagkataon nagtagalog. Tagalog ang inyong subject. Oo. Tuluan mo Tagalog. Saan mo kung pag-Tagalog? Kaya daw kong sample. Luto mo yan na pa. Nilisdan mo gunin. Di sanogin. Oo. Be, sample na be. Pareha ng kuan. Pagkaon. Di pagkain. Nice. Kain. Ng kuan. Kanang kanon. Di kain. Kanin. Kanin. Utan. Oo. Ayaw. Kasi Tagalog sa kaning ibutang. Ilagay. Ibutang, ilagay. Huh? Nga ka ng Nice. dagkong butang. Naku lagay. Basta hinapon, itudlo niya maestra. Nya, kabaw day ka mahinapon. Oo. Sa may hinapon ang kuan daw be kanang mga butang dito, dadon dito. Di. Hautol. Ito, siya na ano? Gimuangan. Kana daw be kuan be kanang guwapo. Di ako. Nga dito samot na kano. Ang kanang batignaw. Di ko. Paano ko sila pa kay? Daghan kay gumgaway gid ako pa. Eskwelahan nung daghang mga away nimo. Kay nasina man sila. Ngano na sinama sila nimo? Kay bright man ko. Nice. Mao di ay May patuduan pa lang ko na mag-shot defense. sa Philippines. Oh. Oh, tudluan ti ka. Baka masayod na ko. Expert ki ko ana. Tudluan ti ka. Oh. Nya. Di ka mag-abusar. Mm. Ay, pag-abusar, tudluan ti ka. Saan kay arong awayon ka sa eskwelahan. Nana kay kasukol. Huh? Binutan ka. Mm. Sige. A few moments later. Tudluan ti ka. No, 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 no.